Handusdaan, humandagan sa usa ka singgit. Maayong adlaw kaniyong tanan mga suging tagapaminaw niining handusdaan, humandagan sa usa ka singgit. Ingon man usab sa mga artista naghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako tuod si Pablo nga taga Larapan, Hagna, Bohol. Kining kaagi ko nga ibabati ko kaninyo, akong kaagi kaniadtong batanon pa ako. Sa dili ko pa pagsugdan sa pagsaysay palihog sa pagtugtog sa awit nga gikan sa HDHD SS Production Center, anya kining tulumanon. Handusdaan, humandagan sa usa ka singgit. Ang nagpada sa iyang kaagi karon mo kining usa ka lalaking taga Hagna, Bohol. Ang atong magtatampo nagdasangan nga
Pablo. O sige Maricar, tanaw sa lang diha kay tambok ni nahuman. Siguro unya ta taon, muli ta magdungan ta ako kaya to, okay? O sige na, kay gitawag na kanila. O sige Maricar. O basa. Kagwapo yun ni Pablo. Pumuntan ba? Hinaot na, siya na ang yatag sakwa sa Ginoo. Tara Maricar, manguli na ta. Ako na imong bag eh. Ibukat ra ba na? Sige Pablo, salamat kayo ha. Siguro, maglaka na lang ta para magka-istirahan ay tagtarong, di ba? Oo, Maricar, maayo ka na. Og sa laktod nga istorya nagkahigmaay kami ni Maricar. Og sa pipila nga lumalabay nga buwan, nagplano na kami nga magpakasal. Excited na ko kayo, Maricar, na matubang sa altar. Ako sa Pablo. Niabot na gud ang panahon na pinag-iusan kita, Maricar. Ang pangkaulog ang kamahayon hangtod sa kinabuhi. Salamat kayo, Pablo. And I now pronounce you Usap ako husband and wife. You may kiss the bride. God bless you. Maricar. Kita, Pablo. Og karon ang susunod nga magtatampo nga nagpadala sa iyang sulat nga taga Hitapi, Bohol. Ang magtatampo nga nagdasangan nga Oscar. Daghang salamat mga kahandos.